Unang sulyap, unang tingin, unti-unti namimihasa sa dilim. Ngunit nakita ko ang iyong ngiti, kumikinang kalagitnaan ng gabi. Sa yakap mo, inay, sa riyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay. Unang hiyaw, unang higpit, nagsisisi sa aking pagkakamali. Ngunit pinawi mo ang luha ko, sa luha mo ay natanto ang lunas ko. Sa yakap mo, inay, sa riyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay, muling natagpuan ang langit na minimit-bit inaasam. Ika'y gabay nitong daan sa pagpasan sa krus, katulad ng anak mong si Jesus na minsa'y nahimlay. Sa yakap mo, inay, sa riyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay, sa riyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay, sa pisig mo. Sa yakap mo, Mass Intentions offered September 2, 2020, Wednesday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions: complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante.
Jacinta Patalinghog, Abangan and Aranzado families, Manilin Roldan, Father Felix Forlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad Dacuba, Walter Dijos, Francis Cynthia Arnold Piner, Mark Bukiron, Nonoy and Bernadette Irizarry, and Ampi Arcos, Angeli Vano, Val de Vera, Willie Ligayo, Angela, Sunday Lin, Lolo Godofredo Magbanwa. To pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba, for good intentions of Maria Divina Endrina and Klein John Cabosas, for good health, success, deliverance, protection, and enlightenment of Paulino Jr. and Filipina Abisha and family, Roger Chai, Chisa Cristil, Fitz, Jeffrey Ugalino, Christian Mark Salba, Corulo, Kali Balanga family, Jenbert, for Diana, Julian, Lilibet Haka, and Angelique Haralbi. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rosuela del Campo, Marlo Castro Ruela, Castro Clan, the Singh family, Elizabeth, Camilo, Christine, Maria Luz, Messina family, Chito and Grace Galang, Rodolfo and Gente, Inocencio and Ramon Toyugan and family, Mr. and Mrs. Paulino Abisha and family, Dayag Hain Kadto, Rica Frente family, Miss G. Laurentes family, Bertosio family, Cabusas family, Aurora Mahershal Gardner, Elaine Marie, Saint Paul, and Mateo Ryan, Hermila Kapangpangan and family, Sigmund family and Volio family, Balanga family, Imalin Tan, Jenbert Kiamco and family, Juliet Bellamor Peras, Mrs. Aquilina Dotelios Vidal and family. For the birthdays of Martenieta, J. Ray, Vanessa, Muna, Eileen, Shana, Bran, Rodrigo, Roger, Stephen, Jade, May, Genevieve, Fee, Eliana, Loida, Biana, Aurora, Christiana, Idna, Becenti, Benigno, Guillermo, and Lilibet Siroy Haka. 82nd birthday of Leoncia Soico Beltran. Mass Souls, Ernesta Fabriga Jr., Crespo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Cabangitan, Rinaldo, Cesar, Giancarlo, Michael, Naon, Juanita, Mateldi, Joel, Fee, Silas, Teofilo, Crispin Jr., Alex, Paul Anwar, Bellarial, Alfredo, Perpetua, Leonardo Sr., Mauro and Banuila, Shalani, George Sr. and Jr., Ninita, Edmundo, Clara, Silveria, Romuleto, Remo, Bectory, Fernando, Eleuterio, Bidasco, Candido, and Lydia Eugene, Jesus, Elizabeth, Jemmy, Remy, Lee Fong, Crestituta, Betes, Tomasa, Servilia, Lazaro, Bernardino, and Ana Corita, Ronaldo E. Manoreña, Attorney Paterno Belsinia Jr., Josipos, Peregrino, Amy, Dioscoro, Bernardo, Isabel, Hermenegilda, Manuel, Fructusa, Marcelo, and Clito, Maxima and Bernadita, Erlendo, Porferia, Tomas, Carmen, Gregorio, Francisco, Ernesto, Maria, Dominga, Main Ann, Runa May, Sibirina, Telesforo, Hinara, Placida, Pedro, Eulalio, Tranquilino, Alberta, Yotequio, Gerarda, Dominador Senior and Junior, Guillermo, and Honoria, Gregoria, Adelina, Patrocinio, Ernesto, Josepa, Ignacio, Amparo, Flor de Liza, Zotico, Victorioso, Victoriano, Luisa, Ida, Rosario, Pidjong, Rey, Zinaida, Candelaria, Daniel, Eva, Rolando Sr., Maria, Faustino, Crisanta, Pedro, Nicolasa, Orlando, Carlos, Rolando Jr., Emiliano Jr., Benjamina, Jose, Bernadette,
Angela Liting Ramon Sr. and Jr., Corazon, Antonio Oy, Vicente Concepcion, Pantaleon, Benjamin, Isabel, Jaime and Joscoro, Imedyo Camencia, Josephus Benyalun, Joscoro Kapangpangan, Stephen Pacanya, Juan Canincia, Constancia Canincia, Loy Tohoy, Ronelo Amparo Roldan Douglas, Candelaria Nicolas, Luis Norma Restituto, Justina Prudencio Guadalupe Cirelo, Tito Ida Dalmacia, Demetrio Romana Joaquin, Catalina Pedro Jesus Angel, Binancio Jolito Marcelina, Magna Concordia Consolacion, Felix Natividad, Junicio and Adriana, Gertrudis and Narciso de Gracia, Anselma and Paulino Senior Abicia, Andrea and Celestino Senior de Gracia, Arthur, Felix, Marisa, Alex Murakami, Jose Jesusa, Catalino, Anisita, Meridon, Bibi Boy, Felipe Laurente Senior, Florante Laurente, Pia Ubas, Jesus Pilosopo, Joy Pilosopo, Saturnina Corbita, Gina Paridis, Grace Jane Laurente, Pacincia Laurente, Gina, Joy, Boy, Justin Paul, Postino, Paulino Jr. and Sr., Solidad, Yoleheyo, Rinaldo, and Nicolasa, Fausto Irmac, Anselma Irmac, Gerardo Irmac, Braulio Ponce, Rosito Ponce, Romeo Pedrusa, Clim Andrews Llenos, Loreto Arnel Pedro Mercedita, Natividad B. Sarino, Belinda Sicoya, Sutira Dumdum, Fortunato Dumdum, Fortunato Dumdum III, Bibincia Dumdum, Felix Dumdum, Egmedia Dumdum, Antonio Dumdum, Segundina Bongot, Eustaquio, Dennis Cañete, Agnes and Nieves, Bernardino Lim Sr., Camilo Hacosalem, Jodito Hacosalem, Nulan Tapalis, Agustina Leria, and Satorinas Leria, Ivy Estañero, Demetrio Edelberto Juan Sr., Erlinda Vector Hospicio, Bandilla Tia Miding, Juducia Dado, Feliciana Pantorilla, Placida, Hugo, Donato, Alivel, Severiano, Felisa Victorino, Miguel, Vicente Jr., Sheila Marie, Angeles, Ramon, Jose, Jesus, Juanito, Eduardo, Glina, Julius, Francisco, Rosila, and Basilisa, Placido, Alberto Cabusas, Brittany Jane Cabusas, Eugene Cabusas, Silveria Cabusas, Vladimir Galan, Primitivo, Urbana, Calexto, Samuel, Amancio, Irma Grace, Eneruso, Lodi, Ramel, and Archel, Gloid, Elenita B. Humphres, Carmelito Castro, Anisita, Antonio Sr. and Jr., Ricardo, Gerardo Locia, Binancio Sr., Enriquito, Aida Ocariza, Max Armington, Rusa Armington, Gregorio III, Virgilia, Sonia, Ernesto Sr., Narcisa, Dolores, Anita, Maria, Cipriano, Perry, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Michael, Douglas, Dr. Flora Tabuada, Godofredo and Dioscuro Kapangpangan, Juan and Eufronia Kapangpangan, Vicente and Concepcion Mangitngit, Pantaleon and Celerina Mangitngit, Antonio Oy, Josepos, Perpetua, Dario Jr., Victoria Nelson, Josepina, Dudong, Mia, Mr. and Mrs. Balansag, Molly, Ronaldo, Cecilia, Acento, Carmelo, Jobito Sr. and Jr., Pilar, Bernardo, Asusina, Gloria, Wanda, Isila, Felipe, Alfredo, Shirley, Hichu, Tomasa, J. Mighty, Alan J., Dita Atilio, Contrada, Agustin Jr., Leonido, Alan, Magdalena, Elias Sr., Maria Daisy, Maria Romeo, Elpidio Sr., Bibi Mirasol,
Andrea Mariano Miguel Sr., Buenaventurada Josefina Alfonsita Remedios Priscilla Alfredo Peyo Miguel Jr., James Samuel, Cristina Isabel, Sofia Orlando Sereño Sr., Aurora Dazo Lazaga, Merlita Josefina Joey Sergia, Cesar Sally Rodrigo Roberto Maxima, Zinon Ricky Junicio Antonia and Felix Yuson, Edgardo Apolonio and Vidal Siroy, Monsignor Jutay, Adelino Erlinda Alvarez, Hospicio Bacos Sr. and Jr., Hani Hubilag, Presentacion Hubilag, Marcelo Bacos, Dolores Bacos, Demetrio Comita Sr., Bandilla Comita, Amado Bellones, Ricarda Bellones, Lilia, Ben, Luz Marilo, Jake, Ibarra, Conrado, Ricardo, Epipanio, Rodolfo, and Carlito. Celso, Fee, Pablito, Ricardo, Nicanor, Eduardo, Gloria, Esperanza, Benedicta, Celestino, Tita Alvarez, Yunidis Nadal, Jeronimo Andidia de Estua, Baldomero Nadal Jr., Antonio Iyala, Esperanza, Jose Isabel Berhelio, Exaltacion, Teresita Josipa Agustin, Catalino Inmaculada Oleminado, Herminia Borja Omi Cruz, Poncio Nita Nadal, Marciano Salahiron Sr., Leonora Salahiron, Junaito Nadal, Cesar Carbonella, Mercedes Anelidios, Julie Ruli and Marciana, Benita Beatriz Angel Rolando Asuncion, Fernando Antonio Benigna and Eliseo, Amada Telma Wilfrida Saturnina, Emerenciana Carolina Rodolfo Sayong, Felipa, Lani Nancy Jocelyn Bibing, Maureen Espiridion, Jesus Eduardo, Rofo Senior and Jr., Adila Perez, Enedic Bungon, Doroteo Nakwa, Prudencio Abelianusa, Simplicio Abelianusa, Domingo Soler, and Nathaniel Abelianusa. Primitivo Urbana Calextus Samuel, Amancio, Ina Grace Eneruso, Dalmacia and Ibaristo, Jolieto and Huli. Evelyn Pilar Berna Soberano, Abayap Erlinda Alvarez, Hospicio Senior and Jr., Hanili Presentacion, Marcelo Dolores Demetrio Bandilla, Amado Ricarda Lelia, Bin, Luz, Marilo, Jake, Conrado Ricardo, Epifanio, Rodolfo Carlito, Nicanor, Eduardo Gloria Esperanza, Marilo, Lucelo Tapalla Sr., Kathleen, Wilfrido Romeo and Manolito, Nicanor, Cornelio Rinaldo Seferina, Ben Andres Tiborcia, Efren Andres Jr., Nolasco Jr., Jocelyn, Susan, Hinika, Belinda, Carlito, Peyo, Basilisa, Fausto, Rosario, Sergio, Lucas, Renato, Yolina, Utara, Simon, and Maria Fe Centillas. Birthday of the late Franz Ace Iray, Misias Palanas, and Bernadette Dumalan. Cherry Sariego, Dazo Lasaga, and Orlando Serenillo Jr. Death anniversary of Engineer Alexander E. Ontal, Demetria Ratelia Medija, Faustino Ruiz, and Felotio Mendres. Death anniversary of Paul Anwar Belyarial, Natividad B. Sarino, and Abraham Balandra. First day novena of Juvenile Siroy Zabate. 9 days mass song for Alex C. de la Calzada. All deceased Pilmosa guards, staff, and clients. And all souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19.
beckons me to journey to my heart where He awaits. Oh Lord, I hear You calling tenderly. To You I come to gaze at the beauty of Your face. I cannot see. To rest in Your embrace I cannot feel. To dwell in Your love, hurting but sweet. To be with You, to glimpse eternity. God of night, fount of almighty light, show Your light, that my heart like Yours burn bright. Be still. Pareho manindog. Daiguta ang Ginoo, uban sa mga bagong awit. Ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing higit. Daiguta ang Ginoo, uban sa mga instrumento. Ang kalipay ta isayang, ubulahang adlaw. Tugtugan na ang gitara, ipalanong na ang trompeta. Ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta. Tugtugan na ang gitara, ipalanong na ang trompeta. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw naming anhin, aron pagwagtang sa mga sala. Kristo, Kristo, kaloy kami. Ikaw ang Ginoong Diyos, kaluoyan mo kami. Ginoo,
Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan, pun-a ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan. Tugangi ang among pagtuo ug sa imong walay puas nga pag-amuma. Bantayi ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Mga igsoon, dili ako makasulti kaninyo sama sa akong pagpakigsulti sa mga tao nga nagbaton sa espiritu. Kinahanglan makigsulti ako kaninyo ingon nga mga tao ni ining kalibutana og ingon ni mga bata pa sa Kristohanong pagtuo. Kaniadto gibuhi ko kamo gatas og dili sa gahing pagkaon, kay dili pa man kamo andam niini. Og bisan gani karon, dili pa man kamo andam sa gahi nga pagkaon, kay nakinabuhi pan gihapon kamo. Ingon nga mga tao ni ining kalibutana. Kay dili ba ilhanan nga kamo mga tao gihapon ni ining kalibutana og nagkinabuhi subay ni ini kun anaa pa kaninyo ang kasina ug panagbingkil. Kay kun usa ka ninyo moingon, dapig ako ni Pablo, ug ang uban moingon, dapig ako ni Apollo. Wala ba kamo magkinabuhi nga ingon sa mga tao nga kalibutanon? Kay kinsa bagod si Apollo o kinsa si Pablo? Kami mga sulugoon lamang sa Dios nga nag-aga kaninyo sa pagtuo. Ang tagsa-tagsa kanamo nagtuman sa gipabuhat sa Dios kanamo. Ako pagpugas sa binhi. Si Apollo nagbisibis sa tanom. Apan ang Dios mao na ang nagpatubo niini. Ang nagpugas o ang nagbisibis dili importante. Ang importante mao ang Dios kay siya man ang nagpatubo sa tanom. Walay kalainan ang nagpugas o ang nagbisbis. Ang Dios moganti sa matag usa kanila. Sumala sa iyang nahimo. Kay kami ang kauban sa buhat nga naghiusa pag-alagad sa Dios, o kamo mao ang uma sa Dios. Kamo mauusab ang balay sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Ang atong tubag, bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Bulahan ang nasod kansang Dios mao ang Ginoo. Ang katawhan nga iyang gipili alang sa iyang kaugalingong kabilin. Gikan sa langit mitan-aw ang Ginoo. Nagatan-aw siya sa tanang katawhan. Tubag. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Gikan sa iyang dili matarog nga trono, nagatan-aw siya sa tanan nga nagapuyo sa ibabaw sa yuta. Siya ang naghulma sa kasing-kasing sa tagsa-tagsa.
siya nga nahibalo sa tanan nilang mga buhat. Tubag, Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang atong hinabang o ang atong panalipod. Kay diha kaniya nalipay ang atong mga kasing-kasing, diha sa iyang balaang ngalan nagasalig kita. Tubag, Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Palihog manindog. Alleluia, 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 Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Mibiya si Jesus sa sinagoga ug miadto sa balay ni Simon. Niadtong higayuna, gihilantan ang ugangang babay ni Simon. O gisultihan nila si Jesus bahin kaniya. Miduol siya og mibarog sa kiliran sa gihigdaan sa masakiton. Og gipapahawa niya ang hilanat. Gihuwasan ang masakiton og diha-diha, mibangon siya og misilbi kanila. Sa pagkasawumsum na ang tanan nga may mga higala nga masakiton sa nagkalain-laing balatian, midala kanila ngadto kang Jesus. Ug iyang gitapion ang iyang mga kamot sa tagsa-tagsa ug giayon niya silang tanan. Gikan sa daghang mga tawo nanggula usab ang mga yawa nga nagsiyagit, ikaw mao ang anak sa Dios. Ug gipinahan sila ni Jesus sa dili pagpanugilon kay nasayod man sila nga siya mao ang Mesiyas. Sa pagsubang sa adlaw, mibiya si Jesus sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Gipangita siya sa mga tawo ug sa diha nga hikit-an na siya, ila siyang kipugngan sa paglakaw. Apan miingon siya kanila, kinahanglan nga magwali ako sa maayong balita sa gingharian sa Dios ngadto usab sa ubang mga lungsod. Kay mauman kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagpadala kanako. Busa, nagwali siya sulod sa mga sinagoga sa Judea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Palihog manglingkod. Niining si Manaha, nagsugod na ta sa pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Nabantayan ba ninyo nga hanay kaayo ang pagbasa nato sa mga Ebanghelyo kada adlaw? The good news we proclaim every day here in church and in all other Catholic churches all over the world have been so arranged that we can read semi-continuously through the 4 Gospels in a period of 1 year.
Sa unang bahin ni ining tuiga, atong gibasa o gipamalandungan ang Ebanghelyo ni San Marcos. Sunod ang kang San Mateo, kini atong nahuman last week. Dayon kang San Lucas. Ang kang San Juan naka-reserve para sa Kwaresma ug sa panahon sa Pasko sa pagkabanhaw. This means that the Church is giving us the opportunity to walk with Jesus 4 times a year. This does not yet include the Sunday Gospel readings which follow a slightly different cycle. So imagine, kung makasimba lang kamo kada adlaw, mahuman ninyo ang pagpaminaw sa upat ka ebanghelyo sulod sa usa ka tuig. And if you had been attending weekday masses since 5 or 10 or 20 years ago, then you would have already read or heard the 4 Gospels 5 or 10 or 20 times in your life. Karon, mauni ang pangutana. Inighuman ni ining mga tuiga, unsa kalawom na ba ang pagkaila nimo kang Jesus? Unsa kahingpit na ba ang imong pagtuo ug pagsalig sa iya? Nahimo na ba ikaw sama ni Jesus sa imong paglihok, pagsulti, ug paghuna-huna? Mga kaigsunan, attending the Mass daily is not only an opportunity to receive Jesus in our hearts through Holy Communion or spiritual communion for those watching us online. It is also a privileged chance to walk with Jesus following the footsteps of the apostles and evangelists who wrote the Gospels. We who live in the 21st century have never experienced meeting Jesus in person. But we can encounter him today both through the sacraments and through the Gospels and scripture passages written by those who have walked with him for real 2,000 years ago. Karong simanahuna, nagsugod kita sa paglakaw uban ni Jesus following the footsteps of Saint Luke. Si San Lucas mao ang close collaborator ni San Pablo Apostol. Si San Lucas dili Hudiyo, kundili usa siya ka Greek by birth and a physician by profession. So, in this next part of our journey, it would be interesting to get to know Jesus from a different perspective, from one who comes from the Gentiles, at the same time, from one who had a lot of experience in healing the sick and dealing with the so-called outcasts of society. In the passage we have heard today, Luke presents to us Jesus at the beginning of his public ministry. Bag-o lang nahuman ang iyang 40 days of desert experience following his baptism at the River Jordan. There in the wild, he encountered God through his prayerful me time with the Father. There in isolation, he also experienced being tempted by the devil, but at the same time, being empowered by the Spirit to overcome the evil one. In fact, the whole public ministry of Jesus will be marked by the active presence of the Spirit working in him in his continuous struggle against the evil one. And if you recall, yesterday, we heard the story of how Jesus expelled the demon from someone who was possessed by an evil spirit. And Jesus did it simply by the word of a command. Today, as we continue walking with Jesus, we see him enter the house of Simon Peter
located near Lake Galilee. And when Jesus got to know that Simon's mother-in-law was seriously sick, gihilantan siya, he approached her and cured her instantly. Like what he did earlier with a man possessed by an evil spirit, Jesus healed her simply by the word of a command. What happened next was truly amazing. Kalit lang naayo ang ugangan ni Simon Pedro. Og diha-diha, nag-andam siya og snacks para kang Jesus ug para sa iyang mga tinun-an nga murag wala lang siya gikan na sakit. Mga kaigsunan diha ni Kristo, kinsa man si Jesus para kang San Lucas? I believe St. Luke wants us to know and feel that Jesus is no longer the same man whom people knew to be a carpenter. This time, by the power of the Holy Spirit, Jesus is someone even much greater than the best physician. He is the divine healer. He is the God with us. If you need healing today, let Jesus come into your life and heal you. If someone needs healing today, maybe a friend or a family member, let Jesus use you and heal this person through you. God is good, sobra, sobra, sobra. Palihog manindog. Susama sa mga tawo nga nagdala ngadto kang Hesus sa tanang mga masakiton o nasudlan sa mga daotang espiritu at usab karon dalhon ang atong mga pangamuyo ngadto sa Dios diha sa atong pag-ingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa simbahan dinhi sa kalibutan nga magmadasigon kining mopadayag sa gugma ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga nangulo sa atong nasod, nga magmatinud-anon sila sa pag-alagad ug maglantaw sa kaayuhan sa tanang katawhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga masakiton nga natapta ning COVID-19 virus, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga kalag sa matuohon nga mihalina, nga ila nang makita ang kahingpitan sa kinabuhing dayon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. O Dios, bantayi og agaka ang among mga banay, panalipdi kami diha sa imong dakong gugma, kay ikaw man ang among paglaom. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa paghalad. Santo
Palihog manindog. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, o sa tibuok niyang santos na simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa, magadala unta ngari kanamo sa imong panalangin, ug maglalang idinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa, matarong nga ang tanang mga binuhat, mag-alagad kanimo. Ang tanan mong mga tinubos, magdayeg kanimo. Ug nga ang imong mga santos, magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Palihog manluhod. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuhas siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuhas siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. May hatag nini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini.
Kay kinimao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabuhay, si Kristo, siya mubalik lagi. Aron paghandom sa kamatayon og pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagkapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong ug sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daygon, ug amoy ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kaihiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Kitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Maingon nga
Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya. Hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Cordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala. Palihog, manluhod. Kinimao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, pulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Act of a spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen.
Palihog manindog. Mag-ampo kita. O Ginoo, gibag-o mo kami sa pan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Maglig-unon ta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma aron mag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuunan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. San Lorenzo Ruiz. Pray for us. San Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog. Ang Ginoo maana kaninyo. Manaausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak
ug ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo diha sa kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.